Anak, shoot! Ayaw kitawa ba? Ay, kinahanglan rog kami magmasahe ko karonda kay mingaw ko dito sa sulod niya na yung masahe sa Shh, bata. Oh, Ali. mangisa ko. Pagdali kay masahe ko kay sakit Sa, akong bossing? kalawasan. Masahe ko kay murag laing akong paminaw. Kana ba ayo ha ba kay para Ito, busing. Doa siga busing ba? ay alang-alang di ko kagawas nga pati mga gwardiya dito sulod tilapan. Abi tilap de. Oh ay mo nang bagong Mao ba? grupo na karon nito kita kana. Ani? Kana Unsa pud unsa yung meaning ani busing? Unsa dila? Dila oh. Oh, dila ni. Oh. Unsa pud ni? Ay kana mga marites mo nang na priso ko tungod anang marites kay gipantilapan ako kana namingaw na mga marites gipantilapan na mga gwardiya sa dito sulod. Oh, Ay bangbuang sila kana ilang lubot tilapan no bitaw nakabuhi ko Grabe, apil. nangahadlok na sila nako apil jud ang lubot de tilapan. mo nang gipagawas na lang ko kay hadlok na sila Oh, mahurot sila okay. tilap Wow, de. kana na so man di ka kana Marites. oh Kanong na may X? wa na gani ang mga marites o ana it's na Destroy. Oh, the destroyer lugar ka? oh ay kadagan basta oh kadagan na Mo de na busing de. oh Mo de na priso ka kay Oh. tungod sa mga Marites kapag tilaan yo. na dito Oh. nakabuo ko kuan dito grupo Oh. Unsa man na nga ngalan sa grupo? oh mo na ako nabuo dito mo nang rekruto ang kuan kanang alpa katilap ba Oh. oh lami kay na nga grupo ba? ron mo na Oh, mao de ni siya. Gusto, Ikaw na, ka leader na. so pa Oh. Mo kani unsa man pud kani? kani sila mo ni mga ihap Ihap sa akong gipangtilaan so imong ngalan Chip. oh chip Ikaw jud ay okay na may corona oh. oh Oh? kabalo ba ko sa na chip Unsa man na? chip cook Chip cookie ka dito. Chip cookie ka dito. sugod karon membro na kanako ako kang ang assignment nimo mang-recruit ka Sige, para timing daghan kay. gani kay daghan ni mga marites dinhi dapat tabangan nato ni sila Lakoy ko amigo. mo Gusto po siya na grupo ba? hinilapon yapon to Oh, gusto kito mutila Japon. na Ako tawgan. toga Para mabasbasan minimo. oh nara na diri nara Oh, naman dyan. apa ni ate aron Oh, sige. daghan nga tong Sige, grupo tawgon ako ha. Sige, Oh, bossing. Tawgon ako ulit. 346 minutes later. laay ko garahapon motor na to Hoy, Juan. Gusto mo ka masunod ng grupo? Oh! Ano nga grupo? Basin pong pataka lang putang sunudan ng grupo. Gwapo kayo na nga grupo. O ba? Oh, alam ko'y busing-busing na ito. Gikan, president. Kalaban ka na na to. Musulot na na. President na siya sa kuan. Sa grupo, sa iyang grupo. Siya ang gahawitan na. Sure ba? Lagi! Ika na siya sa prisuan. Ika siya, balik-balik na siya sa prisuan. Amigo. A few inches later. Busing! Busing! oh saya to Mas mayong buntag was. Mao ni akong na-recruit karon. mao na di tinuod gid ito mong gingon nga hinilapon gid mo ano na dong ibalik ka dito mga pati itong mga sipon ito pati na oh sige bira atong isuryahan na mo og unsa ng input ang atong pinaka kuan karon kaning murag karibal gina to kanang paru-paroje
alpha kukak o alpha bitakis. Muna itong kontra boss. Ano? Pero, Delikado na sila boss. mo na gidungog ron nga kulba kayo. Pero kining atong kontra ron nga pinakakulba pag ini. Kaning mga marites. Martis. Mo ning atong misyon. Mga boss. Mga Martis. Kanang mga marites mo na gidungog na tig sabwag og mga toxic. Mana wisita mo sa mga kanto-kanto. Oh. Mana sila. Mura po rin nag-virus boss. Mura na virus kanang mura kana bang virus ron. Omicron. Oh. Alaba pa sa Omicron og munay mo. Lihok na sila kay na. Kaya ka na itong 346 minutes later. Para makuha na ta. Basbasan ta mo na akong ihatag ning atong kuan. Gahom-gahom mo ning atong kuan. Balaan mo. Oh. Kabalo ba kag unsay simbolo aning kaning silhig? Mo ni atong isilhig sa mga marites. Wa ng mga toxic sa kadalanan. Oh, ganito eh. Minawa. Dungo, mi boss. Oh, dungo, piyong. Through the power and authority vested upon me, I hereby baptize you as a member of Alpha Katilap, Cagayan de Oro Chapter. Kamong duha, membro na mo sa Alpha Katilap. So, po inyong leader. Tuman mo kung saya kung ikuha ninyo para di kami na preso. Anak, shoot! Ayun, katawa ba? Kung kumusta? Shoot! Amo na po duha kay aron brother man, brother. So, brother. Shoot.